Naa na baga to akong pasyente ron. Giignan ba na ko itong mabalik karong si Manahuna. Kailangan magdala og litson. Sus, sa kay gibati ato ron. May lanong tagmaing lawas ato ron. Kay, uy, di ara. Si Damulag. Ano sa man? Si Damulag. Katong pasyente lagi na ako. Atong i-check up na kumayagi. Si Damulag Ano ganito. naman? Kung buhi pa. Ay, nausabi man ako namatay na Pero pastilan. nagluya. Nagluya ganito. Pastilan, patua pa, check up mga dito, patua sa opisina. Sakit daw kay ihang lawas daw. Diri ang siyang tiyan. Nigdahi na yung tiyan. Nabutod. Patua ganino, patua. Dito, patua dito. Patuwa dito nga din na lagi kalakaw. Inahanglan na gud nimo. Kuan check up siya kutro. Sus, pastilan. Ay, igna nga ako pa'y patuon naman to. Di ba ko manambalan ha? Doktor ko, siya ay mato sa akong opisina o klinik. Pariya ra manggihapon na, doktor ra manggihapon na. Dok karang di na gyud niya kaya ba? Kailangan yung na ko kwaon. Dalon na ka dito ah. Na, nabuhay na giniron. Ako na'y mato siyang balay para tambalan. Usa may ikadapat na ko nga tambal siya ha, nga wa man ta kabalog. Pag-check up na to siya, dapat ito sa opisina aron may balaan na to, mahatag na to ding tambal siya unsa iyang sakit gyud. Gusto ay nagkuando ko ay na si kuan og lain dok. Kailangan na nga ma-check up jud sa karon. Kami na ibahalag pagkaon nimo. Pagkaon? Unsa man nga pagkaon basig kalibangaon ko ana. Sus dok, kami na bahala na dok. Wa pag yun mo na tilawan na sudan na sukad-sukad. Ayay, murag lami siguro na eh. Murag lechon baka na. Lechon baka pag iwan ako na tilawi sukad sa kung pagkatao yun. Sus kami na bahala lagi dok. Kami na bahala sa pagkaon. Unya na istorya ng pagkaon. Sige, Ang tara. importante nga maulian si Damulag. Lagi, Hindi tara na, kalakaw. kanino? Tara na. Doktor lagi ng buhok dok. Sus pastilan oy. Na ako man tong gilukot-lukot sa una karon no. Kawagi ko'y panudlay no way bugot akong buhok mo nang dito rin ako sa opisina Tara na. bugot. Tara. Ilang istor tara dok. Tara. Ligtasan mo dok. Taysa. Ano man? Usab gyud ang kahimtan ni Damulag di ay. Kritikal na gyud na. Delikado na kay kaino kay basig mapusa to yung abdo ba. Pastilan. Wa ko'y dala mga gamit. Taysa. Saan mo Balik gamit? sa ko. Balik ko na ko tong gamit na ko. Kuha ni mong gamit. Oh. Sige, sige, Dok. Dali lang. Sige, paabot ako diri ah. Kaya po itong doktora ni Balik. Oy, kung kritikal lang ito si Damulag, delikado na to siya kay. Basig ma, unsa to ba na? Wa na gyud mi amigo. Dok, Na. pagdagan po dok, unsa hinaya po nimo na lang gamit ya. Naunsan magkapadagano naman tani mo hinoon. Nga kabulong magdali-dali ta kay si Damulag na delikado na to. Tara. Kompleto na imong gamit. Ay siya naunsan maganoon magbuot naman ka nga ako'y doktor. Naunsan maganoon. Tara. Dali na. Pre, basta pre. Pre, ginawa. Pre. Ay, unsa man ka? Nga muli kato ba nimo ko mata? Ay, abi na dayon na nakaba. Ay, kurat-kurat diha. Ayaw ba gusto ko pa uy makasakit si untian. Gusto ka mapahuway ng dayon? Bago na karon. Kara pahuway na gid ba wala mata-mata. Pagilom pre, bakay mapaway ko, bakay lamay, Sige. ayaw lawas. Pre, sorry. Sus, kuya ni uy. Sus, pre, pertindog gayang ulit pre. May madala to yan doktor ron. Gani haraman to nilakaw. Pagkatibagak ko rin ulit sa buno eh. Patyo man siguro ko niya. Dok, nasa na ito? Nasa na tumulag ko? Tumulag. Nagsiya ganino. Hala, buhi pa ba na? O ganino, di na mulyog. Tara dito. Pre, Mila, okay para si Tumulag? Uy, salamat na nagyud sila pre. Dugaya po ninyo na abot ulidoy. Apit na rin matayo. Oh, gayapon na rin, Dok. Dali na. No? Kailangan na gud ba oh? Gamay lang kay pulos sa gud. Sibog dito ka. Okay. Pukawa daw. Pre! Pre! Ay. Napariliw pa, Dok. Buhi pa. Kuha ni Dok kung si kinahanglan na ni Dok. Gigutom ko eh. Ha? Gigutom ko. Ay naunsa na may taong kado. Koy kaon ra man imong ginahon na dok. Gutom na may hinuon ka nga kabatyon na imong pasyente oh. Dok, dali ana yung taon na dok. Koy unya na gunang kaon dok magpahuman na niyag check up dok. Tama si mong makaya, Dok. Mubayad mi bisag unsa nakadako imong presyo, Dok. Na, mao lagi ni kay kuya kay mo makadiman og doktor niya karon padalion ta ninyo. Pasmo ta ni kaapil ani. Nabe. Sus kalain bag kuan eh. Kalain bag kasing-kasing ani oh. Mura mag daguok, mura bayuok ang kasing-kasing. Sus unsa naman tao ni oy. Ah. Buruta sa kuan oh. Burut kayo kanang utok. Murag kuan eh. Kanang gi nay alimatok. Unsa limatok, Dok? Matay. Kubaan na, Dok. Uy, critical naman kayo na, Dok. Sus pastilan ay mo kabalaka, doktor ni. Kabalo ko sa unsa na ko'y buhaton. Na ko'y mga gamit diri. Mao na akong gamiton sa pagkuan niya para mauli-uli ana.
Okay, hayang gamay, hayang. Ginoo ko. Ikaw na be, iyay nausik akong kuno medisina oh. Kuno be, ipaslak na sa baba ni be. Tabangi ko ipaslak sa baba. Dok, Sa binuang man na imo dok, bibiron man na. Di ka na bata. di ba bata imong kuha no, pasinti. Dili ko ada oy, dili ko. Ah, sus dili ka ani. Oh sige sige na ko'y kuandre. Okay, peace na ko'y kuandre. Ato ni magamit man nato ni. Dok, Ay sa dok, usam na, isa. Sama na. Tiwasan man siguro nimo na dok. Sus na usa naman tao no, perte naman yung ratula. Ako'y nakabalo aning tanan. Dextrose ni. Kaya di man sumay no man ni dextrose na to ni. Oy. Murag binuang naman gyud na imo ha dok bay. Mura na kag nagbalay-balay. Dok, unsa man jud dok? Doktor ka o unsa man? Sus pastila no, perte yung baba niyo ba. Wa mo ikatabang kundi yaw-yaw ra gyud. Sa Unsa man ni dok? Guantaha lang kay mao na gini, naman kay gibati. Kini. Ginawa ka lisod og dili. Naglisod ko ginawa. Ah, normal na basta ka matyunon. Malisod Normal gina- perting bawa. Ay sa dok bi. Naglisod mo ginawa ni. Dok, unsa man na dok? Naman gyud kayuhan ang tirada nimo dok. Maulian ka na dok sa imong trabaho? Binuang mo ginaya pre bay, mamatay gini atong amigo ba. Sus pastilan okay ra na. Relax na siya kay gidextrose na to ko kita mo niyo gidextrose na to na. Naunsan naman taon mo. Awa. Apsagday lang na. Okay ra na. Gigutom ko pagkanasa ko niyo be asam to inyong sudan nga nindot. Kana dok. Kano si dok? Dok, paglihok na dito ka kuha sa mga kaldero. Sige, Kanang sige. sudan ko ay sudan si dok. Sige dok, wag ka ulay karon dok. Iluwasan ako nila misa. Ay sa dok ka dok. Pagdali uled. Tara. Ay dok, igutom na gining maayo. Dali na dok, kinauboy lang gyud ani dok kay wa gyud tay mga gamit ani diri. Naipitsil dok ko, tungaba lang dok. Oo, Ugiho dok, ka dok. tungapa lang dok. May plato dok oh. Kana. Ganahan ko na dagi. Andaman gyud ko ninyo. Unsa din ang sudan daw be? Dok, kinina platuhi dok. Sa man ni? Platohi. Plato? Wa pa may kakurang plato pa kahugas. Sa man ni kinamot ra. Oh, kinauboy lang kita ani dok. Kamot Kamot lang dok. Kanang kanta sa asa mang sudan yung gingon be nga katungwa gyud nakaon ako sa katsaw na. Oh, sudan katawa ka na kanya sa kutsaw na. Tara, kadala ko. Tara dok. Unsa man ni? O na iwa pa ni mo na tilaw eh. Tinapa. Oh. Ginoo ko. Mao ni magka-arthritis na kog samot ni tinapa. Uy, Ikaw kung tinapa dok. Sara kayo ni nga sudan sa mo karon pa ta. Stilan. Ikaw ba yung ipakaon na mo ana? Biskot mapigwa ko mo ni diri mo na yung style ah. Tinapa ra inyong ikwan. Bahala na matay na inyong pasyente diha. Dalian nyo na. Kamu ni bahal pakanan tinapa. Bahala mo diha. Wa mo yung mga klaro at timanan yung pasyente. Perte man itong sabot ganina. Nga wala na ko mataliwi nga sudan mo ipasudan ko ingon-ingon pa mo nga lechon baka. Biskot! Tinapa! Pastilan, bahala mo diha. Dok! Tabangin to na mo migo. Lubog na lang siguro nato nagbuhay oy. Dok, di mo mukha si Dok ni tinapa oy. Dok!